Maayong adlaw mga higalang mga kaigsunan, ansab kita sa ato ang pagtuon sa gilalang ba sa Dios ang yawa, no? Atong tukion karon ang ikaupat nga pangutana mga higalang mga kaigsunan nga atong makita og matan-aw pagayo kon sa atong mga nanglabay nga gitun-an makuha gyud nato ang punto mga kaigsunan. Kung ang Dios ba naglalang ba gyud og yawa, no? So kay ang uban ra naghuna-una nga ang naglalang gyud sa yawa ang Dios, no? So dinhi karon mga higalang mga kaigsunan. Ang pangutana nagaingon. Sa ikaupat nga pangutana nagakanayon. Unsa ang nahitabo sa kinabuhi ni Lucifer nga bidala kaniya sa pagpakasala? Dayon ug unsa nga sala ang iyang nahimo? So dinhi karon nato mga higala, no? Tan-aw nato ang mga teksto sa balaang kasulatan nga maghatag kanato og eksakto nga tubag. Sa Ezekiel 28 bersikulo 17 niingon dinhi. Ang imong kasing-kasing gibayaw tungod sa imong katahom. Imong gidaot ang imong kaalam tungod sa imong kahalangdon, no? Sa mao nga teksto ang usa sa mga ipasabot dinhi sa mao nga teksto nga atong ibasa karon, ang kasing-kasing niya gibayaw tungod kay hilabihan siya ka matahom o hilabihan siya ka ambungan mga higalang mga kaigsunan, no? Unya gidaot ang imong kaalam, no? Tungod sa imong kahalangdon. Mga higalang mga kaigsunan, delikado daay ang kahimtang kayo mga kaigsunan sa usa ka tawo ngayang ipataas ang iyaang kaugalingon, no? Ingon dinhi sa dugang nga mga teksto sa balaang kasulatan sa Isaias 14 ang mga bersikulo 13-14 nag-ingon dinhi. Miingon ka sa imong kasing-kasing, ipataas ko ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios, no? Ipataas ang iyang trono ibabaw sa mga bituon sa Dios, no? Ako mahisama sa labing halangdon. Mga higala, kining garbo mga kaigsunan, usa sa mga hinungdan ngano nga si Lucifer napadulong sa pagpakasala. Ang nahitabo siyang kinabuhi midala kaniya sa pagpakasala o nga ang sala nga iyang nahimo garbo, no? Garbo, kasina, pagkadiskontinto mitungha sa kasing-kasing ni Lucifer, no? Noon nahitabo kaniya mga higala. Sa wala madugay nagsugod siya pagtinguha sa pagtangtang sa Dios. Ato pang iyang itsapwira ang Ginoo. Wala ang pagsulti, nagrebelde siya. Mga higalang mga kaigsunan, no? Pulihan niyang pangagamhanan sa Ginoo sa laing pagsulti. Og sa pagpangayo nga tanan ang tanan musimba ngadto sa iya. Ato pa ang angayan nga unta nga iya sa Ginoo iyang gustong kuhaon mga higalang mga kaigsunan. Kining pagsimba kuyaw kayo, no? Kana ipataas ko ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ako mahisama sa labing halangdon. Ato pa gusto niya nga mahisama siya sa Dios mga higala o mga kaigsunan. So nganong importante kaayo karon ato ang matan-aw, importante kaayo ning pagsimba. Ano man, kini ang pangunang hinungdan sa nagpadayong panagbangi tali sa Dios o ni Satanas, kining pagsimba, worship, no? Kay din niya, mahisama ako sa labing halangdon, gusto po niya mga kaigsunan nga ipataas ang iyang trono, no? Muna iyang gisulti mga higalang mga kaigsunan. Nakita na to nga ang usa sa mga hinungdan mga kaigsunan, gusto niya nga
simbahon sa siya. Kay mao kini ang adakong panagbangi taliwala sa Dios ug ni Satanas. Gusto po ni Satanas nga simbahon siya. Ang mga tao gilalang aron nga magmalipayon ug matagbaw kon ang Dios lamang ang atong simbahon. Munang bisan ang mga manulunda sa langit dili gani ang ayang simbahon, mga higalang mag-isunan. Pinadayag 22 bersikulo 8 ug 9. Si Satanas hakog nga nangita niini nga pagsimba alang lamang sa Dios. Gusto niya nga simbahon sa siya sa mga siglo nga minglabay, mga higalang mga igsoon, sa dihang gitintal si Ginoong Hesus didto sa kamingawan, no? Ang pagsimba mao gihapon ang iyang sentro nga tinguha sa usa ka mahinungdanon nga pagsulay. Ato nang mabasa sa Mateo 4:8 ngadto sa 11 nga akong ihatag kanimo ning tanan, ingon pa niya, basta kay imo lang akong simbahon, no? Mga higala. So, karon niining katapusang mga adlaw, samtang ang Dios nagtawag sa tanang katawhan sa pagsimba kaniya, pinadayag 14 bersikulo 6 ug 7, kini nakapasuko kayo kang Satanas nga iyang sulayan ang pagpugos sa mga tao sa pagsimba sa iyang kaugalingon o kaha pagapatyon. Pinadayag 13 bersikulo 15. So, ang matag usa nagsimba sa usa o usa ka butang, mga kisunan, gahom, kadungganan, kalipayan, kabtangan o uban pa. So dunay mga tao, mga kaigsunan, nahimo nila ang pagsimba sa usa ka butang. Kining gahom, kadungganan, no? Pagkaon, kalipayan, kabtangan ug uban pa. Apan ang Dios nag-ingon, dili ka magbaton og lain nga Dios, no? Sa atubangan ko, Exodus versikulo 20, ano? Exodus kapitulo 20 versikulo 3. Sama ni Lucifer, kita adunay pagpili kung kinsa ang atong simbahon. Dili tapog son Ginoo, it is a matter of choice, mga higala og mga kisunan. Kung kita mupili sa pagsimba kang bisan kinsa o bisan unsa gawas magubuhat, siya mo pasidungog sa atong pagpili apan kita maihap bato kaniya. So panalitang pilion nato ang pagsimba sa lain, maihap kita o maapil kita ni atong nakigbatok sa atong magbubuhat nga mao ang Dios. Mateo 12 bersikulo 30. Kung adunay bisan unsa o bisan kinsa gawas sa Dios ang makadawat sa unang nga lugar sa atong kinabuhi, kini matapos sa pagsunod sa mga tunob didto ni Satanas. Bisan unsa, bisan kinsa gawas sa Dios, mga kaigsunan, sa laing pagkasulti, kita ni sunod ngadto sa tunob ni Satanas, mga higala. Ang Dios ba adunay unang dapit sa atong kinabuhi? O nag-alagad ka ba o kita kang Satanas? So kini usa ka makapahinuklog nga pangutana, dili ba, mga kaigsunan? So niining maong adlaw atong gikalipay ang kahigayunan diin kita nakahimo sa pagtuon nining usa sa mga importante kayo nga pangutana. Unsa ang nahitabo sa kinabuhi ni Lucifer nga bidala kaniya sa pagpakasala? Unsa ang mga sala nga unsa nga sala ang iyang nahimo? Niining maong adlaw atong natubag ang maong nga pangutana. Dinira ko kutob, panalanginan sa kamo sa Dios og daghan kay salamat sa inyong pagsunod niining atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Live stream ta, mga kaigsunan, og nga dili nato sipaton kung mahimo
nga sa matag adlaw nagahimo kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.